kaso sa Dengue Misaka og 134%, kapina sa 4,000 ang nataptan sa mambalatian. Si Alan Domingo sa report. Sa record sa Department of Health Region 7, maabot na sa 4,370 ang kaso sa dengue ug 20 ang namatay sa Central Visayas sukad sa buwan sa Enero hangtod sa Abril 16 nining tuiga. Mas taas kini og 134% itandi sa samang panahon sa nakalabayng tuig nga aduna lay 1,864 dengue cases og 8 ang nakalas. Sagad sa mga nataptan sa balatian mga bata diin ang naguna ang dakbayan sa Sugbong adunay 616 ka kaso. Gisundan sa Mandawi City, Toledo, Balamban ug Liloan. Medyo taas-taas yun, but then it still boils down to mas aggressive na magud ang mga parents na mo report. Samtang gilauman nga mapiskan og gamayng bakuna sa dengue ang Sugbo sa katapusang bahin nining tuiga. Unang gihatagan sa mga dengue vaccines ang mga priority regions. Gi-prioritize gyud ang first 3 regions nga tag-asikaso ang NCR. Ang kaduha is ang Region 3 ug ang Region 4A. Alan Domingo, Balitang Bisdak.